Kini ang Atraka Balita 943. Padayon karon ang pagpamayad sa mga luna sa katawhan sa lungsod sa Bakong labigit ining katukuran sa International Airport sa mao nga lugar. Karon subak yapon si Negros Oriental Governor Ruil Ragay Digamo sa mong katukuran kay lay gusto sa gobernador nganhi sa siyudad Sanay itukod ang maong proyekto. Sa gisulti ni Bakong Mayor Linin Alviola nga dili na muagi sa buhatan sa gobernador kon sa provincial government ang katukuran tungod kay national kini nga pundo. Apan hugtanon nga tubag ni Governor Digamo ang maong issue niya ang iyang pamahayag. Basta si Linin may magsulti. Kay si Lonig Linin, naanad mo muna siya glininin. Kadaghan silang gamitin kabahay airport. Wag ko nila pangutan wag gani ko nila paapila. Kay gipaapil pa ko nila, ako na ta siyang giingnan nga dili ni pwede. Kaya mo ani naman dinhi ang taga Kaap na pod. Na pod may schedule nga ang tanhay nakakita nako og plano sa airport nga mo fit na libro. So nakabalo kong tanhay is pwede. Kay kumingon kang crosswind, pwede man nato gud i-reroute ng runway. Kini ang Atraka Balita 943. Dugang pa ni Governor Ruil Ragay Digamo kon na mo insister ang national government kalabot sa mao nga katukuran sa International Airport mo pasaka kini siyag sumbong sa pa ni Governor Ruil Ragay Digamo nga taga national government kon na aduna siya proyekto nga idapat kinahanglan nga mo pahibalo kini sa provincial government usa mo adto sa local government na unit. Ani ang dugang pamahayag. Kay ug ang national government will insist, then I will file a case against the national government because that is embodied in the local government code. Dapat ni Linin magbasa og balaod hasa na iyang mga agalon. According to the local government code, when the national government will introduce programs and projects to the local government, he must align with the plans and programs of the particular local government. Who are these local government nga giingon? Una mo pag national ka maadto ka sa lokal nga provincial government. Usa ka maadto sa lokal nga municipal government. So munay diha sayop silang Linin og si kanang mga agalon. Kini ang Atraka Balita 943. Siya Negros Oriental Governor Ruil Ragay Digamo ang nabikinis lokal ng mga tigbalita sa probinsya sa Negros Oriental. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu man nasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod og baruganang tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tumong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa bunta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.